usa ka babaeng mananapaw. Si Maria, kung imong tanaw niyang background, nagbaligya siyang dungog. Pero sa diha nga naluwas siya, giluwas siya ni Kristo, giingnan siya ni Kristo sa verse 12, lakaw na og ayaw na pagpakasala. Ang buti pasabot, mga higala, ang tinuod nga naluwas, maglikay sa pagpakasala. Dili kay magpractice kanunay sa pagpakasala. Munang usahay, mga higala, maunay kalainan ako tali sa mga baptist nga inyong nadunggan nga nahimong bias sa kaluwasan nga ilang giyaw-yaw. Ilang maning gamiton gihapon. Mangugat maganing uban nila nga dili gyud sa buhat. Bitaw pero nahimong one-sided mo eh. Ako di ko one-sided. Ang tinuod nga naluwas, maoy number 1 nga magdumot ug makig-away sa sala, dili makighigala sa sala, mga higala. That is the real, that is the, what we call, that is the